Sakay na ba? Ay, mau na dugay kay ka kana lang motor nimo. Pagdali ba? Sakay na ba? Okay. Bala ka dira dugay kay ka kabalo bitaw kang nagdali ta dugay ka abot. Sakay na ba? Pagdali ba? Ay bahala ka dira kan anang imong motor. Uy, dili lagi ko nako na pag-una na dito. Sa nimo dugaya. Di ka po yung baklay o? Ganina na kasi kuhan baklay? Dali ba? Pagdali na ba? Anang motor nimo? Bahala ka dira. O, asan ka dito? Magako. Ano to? Basta nimong dugaya. Kabalo bitaw kang Sabi daw kang iso gikalan nito na dugay taga kuhan? kan anang motor nimo pag-una dito. Duduot mo ka. Ano mo dugaya? Tara na. Susuko pa dyan. Tara. Duduot ba nila? Papa di abi. Karte po nimo. Tara na. Nako na dito pag-una. Dugay nang kitag 1 minute ragay itong kuhan ginato. 1 minute, mura kag kuan, makag 1 hour na wala. Dito ka, dito. Una na dito. Tara na ba? Tara ba? Ay, Sakay na ta ba? Huwag ka man kadiri nga. Init kayo. Tara. dito na, pag una na dito. Kuan sa kudiri Tara ba? Sorry na good. Kapag pag ito tuyo agad. Hindi ba? Luot, pag mo, oy. Kulang ka na yun. Nagtig kami. Ew, yakoy. Kaun sa ka di ay? Pasukon yun ko ni mo. Huwag kag yung sa. Ikaw daw, ako mag-drive pa ng motor nimo, ako'y madugay. Sige daw. Kadali rato. Kadali. Balubit ako nag-backlight taas ang inita. Suko po ka. Pula ka ako ron. Kasi sakyan ni mo. Mula ka, day ka, mag-backlight ko. Antay, bitaw ka ha. Ikaw dito. Sa magpisakyan na itong ulakaw ko no? Maunsa ni siya. Ako ipadulong ko. Saan mo ipagjamin no? Balik man lagi na siya, oh. Siya kakayabiyaan ko. Ba, nagpataas yung pride. Sige, pataas mo sa pride ni mo. Tara na. Saro na good. Gamay ratong nga. Kuhan. Tara na. Nagpataas mo pride. Pakubos po. Pamilyar kayo na ko ng tawanan ni ba? Murag katong na yung number sa Mr. Atang, eh. Wala, picture ko, be. Picture, excited naman ko. Wala katong number sa Mr. Atang, no? Oo, ako naman. Picture ko, be. Dili mo kay picture tayo. Dili lang tawag, dinit kay view. Dili lang ta. Picture ta. Kinsa day ka? Ay, kuan ba ka ng pals day ko niya sa Mr. Atang. Gusto lang ko makapicture. Hawa sa dra, be, kay kanang lain kay kanang sa camera na tao man good. Picture to, pwede ha? Pwede na. Pwede mo, anak. Oo, pwede na. Hindi pa sabi ha. Isa na yung kauban. Diyan na ako. Ay, uyab din namin. Oo, yun ako. Ito may miga ha. Hulman sana ako kadali mong uyab ha. Ito, trapit bidya lang ka ha. Dito, trapit. Awa ako'y maglagot ron. Nadyo ko'y babaeng makumutan ba, madumugan. Di ko nang nawungan na ba. Oo, selfie to di. Selfie to. Isa pa. Ay, kadali lang di. Kanang magkon ka tang ba? Pupicture ta diya. Pili ka gunin mo uyab. Tapicture na to ba? Nicole, may sagod. Unsa man? Pili mo malo picture min duha be. Sige na good. Sige na ba? Sige min duha be. Niyog lang. No picture min duha be. Sige na good. Madali ka rin kay picture ta sige na. Na. Dali ba? Sige na good. Isa ta? Mana? Isa ta. Sige pa. Karang miga, kanang hindi ka masukok. Pwede ko mababas yung uyab. Pag-short diha. Picturein, hindi. Sige na, good. Pag-short diha. Wala ko kauyo na. Sige na, good. Mahala ang diraa. Sige na ba? Sukat ka ron, Jimmy ha. Ayaw na ko kuhaan na. Pag-uban mo diraa. Kamoy duha pang kuhaan. Mahala ang diha. Akong ex, oh. Wala, gahilak. Nagilak niya akong ex. Uyab na po niya. Uyan niya, oy. Ang lolong din. Hey, ex. Kansa ka? Naglagot ko sa akong uyab. Lagot jud kayo as in lagot. Awa lagi. Mao na akong inyong sa imo ha. Nabitaw ko sa una nagtinarong nimo imong po kong binuangan. Yun sa day kaniya. Lagi ko niya gisundo niya. Diraan gisundan-sundan ko niya karon
nagkuan ko dinaan niya. Naasin na nagpa-picture sa iya babae. Ay, dili na gyud mi malangay gyud. Say malangay yun, say babae. Say pasabot nimo. Adi oh, nagpicture-picture o kailan ng babae ba nagkapyut-kapyut na nagpicture-picture sa das likod. Diba? What if? Picture po ta. Suyaon po tayo na to. If mag-picture po tayo dito, suyaon na to sila. Tara. Dili ko, bahala ko. Dili na ko ibalik sa iya. Bahala ako masakitan, dili lang ko makapasakit. Sige oy, mula Wala, namang ugoy uyab good. Ambot lang, asa kayo to. Ganihar ako nangita niya. Pangitaan lang sa, sige, muna lang ko, mulakaw sa ko. Hindi ka mag-picture? Dili lang. Ah, sige. Tanaon doon ako, bikin sa ni kuan sa yung uyab diri. Murag ang ako ba ning uyab? Pag sure. Asa tayo uyab? Ah, bahala pa siya yun. Ilang ko lagi to. Nanay ka diri? Karon, i-picture lang ko ba sa, kan magudo ka ng member sa Mr. Atan Hoy, ba? imong uyab dito una sugatan ako nagilak. Wala. Ay sig kuan pre. Akong ex imong gikuan kaning uyab na pud nako ron. Imo Wala magud ko na nagpa-picture magud ko. Kaya Picture. magunguyab niyo pre, giguyod ko pre dire. Member ko na sa Asa Mr. ba? Atan. Picture Una doon una ha, lalaki ta ba? Akong uyab sa una imong giilog. Kani karon imo na pong diskartean pagtaron boy. Wala pre, Ayaw, pangilabot. gitulak mo ko na pre, kaya mag-picture na siya pre. Member magud na sa Mr. Atan ko nakipicture magud ko. Si members Mr. Atan kinsa man na sila? Ba ba? Ayaw, ilang tiba, ayaw, tinaran sa maka. Ulaw ta ba mura maka. Wa magibatasan. Atuwa to imong uyab. Picture na siya boss. Uwa. Nagpa-picture na ba? Ulaw ta ba ungay batasan oy? Ikaw pud. Atuwa to imong uyab dito nagilak. Ikaw. Di pa ka kontento nako? Unsa ni kontento ka nagpa-picture ako ato? Ayo ko. Unsa di ka? Bantu graw wa kay reply. Nagpa-picture man ko. Bisan banana kay uyab. Wala. Unsa ni na magpa-picture? Ikaw na makita ko nimo nagpicture og lain. Babae, ngayon na. Ako siya ko gibuhat. Why, Nagpa-picture ako. gibuhat? Unsa man dai ay? Ali diri be, uli diri balag. Ay kung kuha. Ay kung kuha na jud. Unsa man? Unsa man? Oy, maulaw ta ato ba? Ulaw ta Kadali, kadali mo ron mo batasan. Ano ba?